Oh! Pero ipaw mo na radyo! Kisa'y tao riya! Nga nung ipaw ang radyo! Naminaw ko eh! Wala. Patay na ko, ani. Wala nagsunod ako. Nalipat ko siya. Luwas ako. Ikaw! Di malasagin ako eh. Di malas ko kayo. Lahi na sang patay ang napalgan, ang biktima na Pagyakin ng telebisyon! Di anam-anam og pamatay na yung mga saka. Sama sa imong mga tao, hinay-hinay usab kining gipamatay. Magaigsoon ko diyan ni Kristo. Wala tingali pagkatapos kining sila nga patay nga metabo bisan nasa dapit sa atong siyudad. Atong iyampo nga dili unta kini metabo mga higala. Dinhi sa balay sa Dios. Tungod kay wa na magapugong o magasanta sa kagaw ni Cain nga may kuyanap sa atong dapit. Bendisyon niya ako, Padre, kay ako nakasala. Isukid ang imo mga sala. Oh! Ikaw! Gipatay niya ang pare! Gipatay ang pare! Natusak-tusak ka na sa mga sa. Himatyo na ang imong kahon. Ayaw ka ko lang. Kanusa ka man mohunong. Hapit na. Kay hapit ko na sa mahurot tanan. Gilamoy na gyud ay ang imong kahon sa kagaw ni Cain. Kagaw ni Cain. Daghong ug ago sa kinabuhi ug dugo sa usa ka tinulong. Kagaw ni Cain. Sugilanon sa pinilo-pilo nga panimalus. Kagaw ni Cain. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez. Direksyon ni Algin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording engineer Achilles Hesim. Ilingaw kaninyo sa RGMA Production Center Cebu. Kagaw ni Cain. Bisyagit sa kalisa nga asawa ni Sixto nga nakita si Flor nga nagdupa ug nagkadugo ang duha ka pulso. Dali kay gatiman si Flor sa ospital o gideklarar nga luwas ug way angay ikabalaga kay natabang man dayon siya. Gusto ni Flor nga ipapatay si Teresa apan mibabag si Roger. Ug naglalis ang magwang ug manghod. Hantod nga nabugnaw rasab sila dihang namong si Sixto. Ug gibatig katugon si Flor. Nyanang pagkagabi, gisugda na og hasol si Alan sa mga sinugo ni Roger. Ganit lang. Unsay... Oh. Wa may tao. Oh. May tao sa atbang. Ako yung tanaw. Ikaw mo, Alan. Oh. Tagal ko putan. Sira na ko ang talagang bitana. Diyos ko. Diyos ko. Siya mo ito. Musikit pa kang tapang. Alan! Alan! Joy Mel! Alan! Ngano ka? Alan! Alan, dong. Ngano man ka? Naunsa man ka? Alan, dong. Ngano man, ha?
Sakit kay akong bukton, Dong. Gituptan ni mo maayo. Dong, nga naman di ay, unsa may nahitabo din eh. Ha, Alan? Niya na siya karong taon-taon. Oh, may tawag si Alan. Huwag ka pa magkalakaw di, Alan? Tetes, si Emil ni. Nay, Emil? Hain mo dahil si Alan. Nganong ikaw may nanawag? May mubag mo rin kasabay. Pagdali lang palihog. Nga naman di ay, Noy Emil. Noy Emil. Dali tis na yun. Ato na yung sira na putahan. Kay iyamang pasiran. Tabi palihog tis. Hain siya, Noy Emil. Dali palihog. Nara si Atis. Naa sa suok. Alan. Alan, niya na si Teresa, Alan. Niya na si Tess. Hinahinay na siyang miyang hantis. Alan. Si Tess. Alan. Mitutok siya ni Motis. Doon na siya gikadlok ang Tess. Sirado ang pultahan sa kong pag-abot. Kitrangkahan, maong nanuktok ko. Nabati na ako nga mipaka ang ubang mga bintana. Kay gidali-dali na niyag sira ang mga bintana. Naklaro tingali niya ang akong tingog. Mao nga giablihan niya ang pultahan. Diyang nagkasuod na ko, dali-dali niyang gisirhan ng pultahan. Misiga ang iyang mga mata. Miliraw ang iyang mga mata sa kahadlok. Maong gigamit na ko ang iyang cellphone o gitawagan taga. Alan. Doon na palihog. Giisa niya diha nimo ang duha niya ka mga bukton. Ariyaw na ako sa gawas. Alan. Okay ka na? Oh, Pagtarong. Basin. Ato tag-doktor ta? Alan, mga to tag-doktor? nadlo ko, Teresa. Alan. Madlo ko. Ayaw pa da. Ayaw lagi taon pa da. Imo na nang una-una. Madlo kong mabuwag ko. Ayaw taon. Ayaw pa da sa imong una-una. Imo na lagi nang una-una. Ayaw pa ba sige ko na-una? Padung ng tako ni mo. Mugawas ng tako ni. Pero may nanuktok. Sa kong pagkapriway tao. Unya,
may nakita kong usa ka tao sa atbang. Nagpaatbang na ako. Iya kong kitatukan og maayo. Isog kayo ang iyang mga mata. Unya, kadit lang nga may tao sa kong tungod. Nagtutok na ako. Isog kay naong. Nangutanan ako kung ako ba si Alan. Maila kayo siyang nagway. Gusto ko nilang patyon. Ila kong patyon. Set up na ang plano. Dada sa likod kay posisyon, musod ka tungdawan sa mabot nga sustansya. Mga sustansya, muabot sa libadugay, sa dilibadugay, pamutan sustansya, muabot ang sustansya. Kumusta ba niya yung imong lakaw? Imong lakaw, o ba ni Leo? Oo, o ba ni Leo? Chief, Mapagibagdunggo, sir. Pahong panig gusto ba? tingbalangon niya ng tanan, Chief. Kung mahimutan na safety nga mga lugar, magiandam ng daan para na. Okay, bye. Mo pa'y pagdunggo sto ka barge. In punto gid ay agad sige kasabutang oras. Utawag og balik na ako si ugma pohon si Leo. Yan ako bisita, pasisto, may abot na. Isang miyabot. Maon ni sila, may abot na. Dali mo. Lingkod mo. Dili na lang busing. Ni alam aron mutahop ni mo kunon sa may tabo dito. Sulti Hibard. Nagparok ko sa pang. Okay nga kung kauban mo yung nuktok spultahan. Pagable, bitako dahil kina akong kauban mo nga away tao nga nakita siya lang. Paglingilingi ni Alan, ako din nakita sa atbang. Ako mismo ang niya nakita sa atbang. Unya, gawas sa kitaguan na akong kauban. O paglingi ni Alan, ako na yung gipangutana kung siya ba si Alan. Nagkadagbatagma si Alan nung may balik sa sulod sa bahay. Ay, naman unta na itong sabot. Ikaw maganda sa Diyos yung magsong babae kaya di hilabtan ni Flor si Teresa o di sabi mo hilabtan siya na. Ano na meron ha? Ngano naman ni Ron ha? Yun kumanggani unta na si Alan. Pero nausab ang akong plano. Aron dili na sabihin na yun ni Flor nga ipapatay ni Teresa. Pero usa ba na imong gibuhat? Usa ba na imong gibuhat? Roger, usa. Gusto na akong mabuang sa kadlok ang tarantadong mong kinugos. Unyag mamatay. Unyag mamatay. O kung mamatay lang siya sa kadlok, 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 kung mamatay lang siya sa kadlok. Dili ako ipapasingilan ni Flor. Dili ako ipapasingilan ni Flor. Kay namatay man siya sa kadlok, kay namatay man siya sa kadlok. Kulukoy ka, dako. Ha, bahala rin magsuon na mo, oy. Pagunay mong patay. Ha, bandang. Aron dili mo maghago. Pakikita pa na ko aron mataho mong duha ko noon sa nakahimtang ni Alan sa inyong pagpanghadlok niya. Na inyong silpundo. Pagsamuan eh. Salamat kay Busing. Salamat kay Busing. Di sabi niyo korta. Thank you. Kay Busing. Concentrate mo mayo ni Alan. Busing. Kanang inyong gisakyan karon. Mo na inyong gamiton nga sakyanan. Salamat, Busing ha. Okay, magkalakan mo. Ay, may suti pa rin mo, Busing. Masa mo na? Piabot sa ilang anan ang reporter sa Republic TV Network. Si Teresa. Tuwa pagyapon siya. Wala mo ka ba supalik? At ito na kami, Busing. Tuwa na sa pagkakay si Teresa sa iyong anan. Tuwa
Pisani Alan. Hasol ani niya sa ospital eh. Magdaan naman ako ba? Mahimo naman kong mugawas bisag karon dayon. Yun na, tangtangon ako ni ilang ipanakod na ako eh. Na, timingan da. Di malas yun. Kining nurse. Naunta ko ipalihog ni mo, be? Kumusta? Doon nag-ibati kong kalisang. Kaya nagkabala ka. Gusto ka? Huna-huna ko lang to. Dili tinuod ka may nakita kung doon ka tao. Sige, Pauline lang. Kaya may ikugta sa imong manghod ka nagkuha ni mo. At kanakuha. Thank you. Ambing. Salamat. I love you. Ako'y mato ni mo ugma sa studio. Anong manad kong maglakaw ng marang usa? Ingon ana, Lan. Sige, ato na ko. Okay. Hello? Alan? Flor? Alan? Wa man di kinay-postage na po na ako, no? Ni ako ron sa ospital lang. Naghihikog ba ko noon ko? Ha? Tuon di mo lang. Gusto na kong mamatay. Ari ako sa ospital karon dayon, ha? Kung dili ko ni mo arion, siguro na gina akong mamatay ko sa ikaduhan akong paghikog. Flor? Mga higala sundan ng kanunay ang uban pang mga sumpay ni gatong sugilanon nga naguluhan. Kagaw ni Cain! Sugilanon nga sinulat ni Fermin Colliantes Gomez, Director Algin Abakita, Spinar Nelson Tantano, Recording Engineer Aquiles Hesem, ug laing dalit kaninyo sa Super Radio Production Super.